Hi, si Marang Helen eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Marang Helen. Gilay na dyan ko gusto na takong mulis Alicia. Kaling kay doy ko sa linubidaan dari. Isa man kong suguon. Ako may dyan suguon mga to sa kuan. Sawang Cortis kay kuan kanang naay mag wow, kanang permit. Ja katong nagpaluap dito kuan your office o sa municipal lagi. Salamat ni mo Rosemary ha. Sa kay may gawas nimo. Salamat. Sa imong kabuotan ja kanang imong kabuotan ni doon ni Ma'am Gaga. Kay mura putag ka nang giisip na pud muna mo kapamilya na. Bisan pad sa una sa da pamisong poder mga madong kuan mo, mga buutan mong tanan, labi na ligas ko nila Manoy, ni Tita, ni nilang tanan, ni Manang Linda. Hindi nga labot ako Manang Linda, gusto kong makikita, pero bawal pa man para gapon. Ang siga gapon nag-uo, ni chat, ni siga nga nag-uo, siya okay na mamoy. Kaya bawal namang ko, kuan sa ikuan sa kuan ka ron. Kaya musunod taon dito mga na, maruwain COVID lagi. 6 na gabi, nag-uo ko siya nga mo di mo na, pero okay na oy, nasabot ko. Salamat sa imong pagdawat namo, pagdawat mo namo gahapon. Sa imong pag-advise nga mauna. Muna karon nagwat-wat ako, mo message ka. Kaya og message na kamudong ko sa justice. Diya si Mimi pod, diya pang follow-up dito sa municipal. Kaya salamat mama, Rosemary. Inatbang tangang padayon na limong pag-subaybay na mo nga di mong mulubad magtanaw sa among vlog bisag wahiningdan mamuwining nga among vlog kung wahiningdan bitaw kamusta naman mo diha nga ni Lilian Anthony family sa Japan kamusta na ka diha madam gimingaw na ko nimo kay walay modern na haw kuan kana na ay lumpia siking lumpia kay kibaw man nga ikaw rin suki kamusta na mo diha Mazo magkadiha kay nana makasapan. Salamat ha sa imong audio sa una ga. Salamat pud sa imong pagtanaw sa among mga vlog. Bisag wala lagi hinungdan. Karon di ay magluto ko kuan, utan, magbulang lingaw. Gulay ko kuan, sari-sari. Sari-sari lasang. Bago. Munggay. Gabi. Kubasa, batong, patula, sa subakan o kuan, buwad. Kay, pamahiring nananaan na rin mga suwa lagi. Magdunong mga gulay kay arong na vitamins panagang sa COVID. Pwede ang utalo na. Ani? Bago. Bisa, pagulan ng kamunggay. Kay bukid malagi ja dapoy kubasa o kanang patula nagkanyang utan sari-sari kanang mga kabzaw ni batong o sagulan pag na o kaning karlan karlan sunuban subakan o kuan kanang buwad mo ni sudan magpanyod turon sang mga apo dari nabilin apila silin dani to silin sa gawas kay naibuhat sa gawas ga ako may magluto kay naghuwat ako og naimot sa atong si Ma'am Gaga Esquadro diya sa Hall of Justice. Salamat ma'am ha kay mong pag-atubang na gahapon. Salamat ga naghuwat na po ko si mong message ug mudong ko na kay mag-meet na ako ito diya sa Hall of Justice. Guwat ako si mong kanang kuan, kanang message da. Ma'am Rosemary di ay, salamat, screenshot pa zed, nakita pa zugang pangag. Kadang Rosemary haka. Mga dumang kadiha, Rosemary kay naman kay connection pirmi. Dalis Cortis kay pangitaon ng connection. Da ikaw rin maka screenshot,
Salamat. Kita lang kang dagway itong nakita kang pangag. Pangag naman lagi kay Lula naman. Madumang ka diha kay pustiso man ka. Bitaw. Kita laman taon dya. Kay mo lagi ni magkuan ko. Andam na ko sang prepara na ko sang kuan. Utanunon. Kasi tunong kailang bago. Tira lagi dia bago. Dya. Kita laman ta. Kay kuan. Utang ko ron. A few moments later. Moni, hanggang dam. Utanunon. Di ko makabidyo-bidyo inig magluto kay ang mga bata magsamok mag-TV, madungag mag-TV mo lang halalang ibidyohan daan. Da, bidyo-bidyo laman tandag mag-utan ako. Sige na Gia. Una. Ako ani. Dagian ganiha nga di ako'y kamunggay. Damdog ko'y bago. Batong. Og kubasa. Og patula. Las. Yara. Muli ang pankaron lutoon. Sinubay nga buwad. Subakag daghang dahon-dahon. Naglalaman. Kay basig mawaag ko na rin. Mawagat ka sa nga baga. Bitaw do kay man. Kay kauliw nito ko Galicia. Doon mga buli-uli siya kay na may trabaho sa Lindarin. Sa isa mo sugoon. Dagang salamat dahil Rosemary. Kung ni Ma'am Gaga. Esquadro dia sa Hall of Justice. Salamat ma'am. Salamat sa inyong mga kabuutan. Sa inyong mga balumong kasing-kasing. Inyong tanan. I love you inyong tanan. O gawas na di ay. Itong tuas gawas. Ang katong tabang niyo pa Violet. Salamat sa inyong ma'am. O sir. Salamat sa inyong kamaluluyon. Sa inyong kamalumong kasing-kasing. Hinawat pa unta. Nga. Ang grasya, magapawapaw sa inyong panudlanan, ang tudsantod sa inyong kabutan, ang inyong grasya, magapawapaw kay maungan man mo, marumong kasing-kasing man, ang ginure bahalan yung tanan, katong mga taong nang bas, salamat po. Katong mga igsoon nga nang i-vlog, kamusta man mo, amping mo mga vlogger, kay may Ginoo bitaw nagtanaw natong tanan. Salamat. Kita laman tanan sa kay mo lagi ni. Dapat ko'y magluto kong utan. Salamat. Kita laman tanan sa. Yan na mga kaigsuunan, mga kababayan. Kita sa utan. Dahan salamat. Si Rosemary, dahan salamat ni. Sa imong pag-screenshot. Salamat sa mga baser. I love you ninyo mga baser. Ibawang ko, kaming tanan mga igsoon na itigbas. Naray Ginoo masayod. Masayod na Ginoo kinsa ka. Ikaw rin nasayod o kinsa po ka. Ikaw rin nasayod o kinsa po kang baser. May bawaan na magyapong ka sa Ginoo. Pag may kibaw kinsa ka. Salamat. Amang utan nga. Mga baghang mga apo. Sinkailag patuli. Day bago, day pa batong, day batong. O batong, o kaning kuan. Kaning buwad. Muli subak sangatan. A few moments later. Bago. Kubasa. Aglamas. Patula, batong o karlan, o gagwahe ag buwad. Tilapia na Masa? Tilapia pritohon ta? Sugba ng tilapia. Di ko abaw nito kamu kaya ako magutan kamu na tilapia. Pritohon? O kinodgod nga lobe. Ato ko hilay na to ko pangutan na bahala ka. Huwag santo ni mo tilapia mabutong kilawon. Basag ako ng utan ko. Kaya ako, di ko mukha tilapia. Bahala mo maglihok sa tilapia. Oh. Ha, may tilapia, tanawon. Ha, tilapia na eh. Tawa ko no. Saba, gamay, manggod na, wak dili na mahungon.
ni hiluin ay. Maginawa para ba ni ganina? Ha? O din hiluan ba ni di ay? Kami na pala ginawa. Pagkasa nga. Fresh ni kaadyo gikan ni fish pan pa dadto natunog ra ba yung tao gataga dani luwi lamang food. Ah, bahala mo sa. Ginawa pa ni. Giasin na natong tatay na nagbaba na gangan na. Ginawa pa na. Sina. Please ko na A few moments later. Diana, naruto na kangutan. Ang lami ah. Buyag, kagangutan. Nalay buwad. O, Carlan, na galot-laot. Rosemary, dala. Rosemary, ang kangutan, luto na. Iniyod to na meron. Sa kay ning taste mas mamgaga nga wa kuno pa diha. Ngutan na pa siya. Magwata ko mamgaga utik sa utro. Sa maniud to sa mi. Ako dai, terus ako dai. Babes. Ini pag-isar dali. Ang tumoris di ay. Si Kia palingkura. Kau plato gawin, plato ka plato yung babe. Si Kanbas naman una sila. Kia. Si Kia Helen. Kung yung sabaw. Hindi na kamungutan. Duha rin prihok doy. Doy. Kukuha ko sa laong kay batang rin susawan. Itong kamay. Puti, luto. Hindi na kan. Hindi ka mo ko na siya. Kay bono na siya. Naiiros ilang ha pagantay. Iro limian. Hindi ba? Ito na to. Tes Kia ang kwandoy. Luto. Sinay batang luto. Mure. Mari to. Asi kaloy. Guys, yan. Hukutan. Doy, sabaw. Hukutan. Wala nang dito kita ni Paloy. Kira kalingon kita kay mabili mo ba? Parang ibibag sabaw. Ano? Kamu to no. Magkano niya? Gusto nito na skiyalong. Ngayon ko ano niya? Kasi Hindi ko nito ang kuan. Sabaw kayang. Oh, lagi na siya. Nagpray ka kayang. Imo na. Pwede na sa bautan. Nuha, jungutan. Nuha, lang mas sabaw. Sabaw doy. Awalas damihan. Damihan silaw. Sabi na ako magana. Namay sa utan. Namay boda na. Kung sa skiya day. Unod. Sa buwan. Kamay buwan. di ka rin tilapia Mas kisubak. Sige lelo. Kitang tilapia ka nang bigay ang first ni mga Si Ibib kaya na makadago dos sa zuta. ha? Si Ibib ba? Tangay sabaw kaya na makadago dos sa zuta. Ano na bang inita? Init ka yung man. Alas kang utan ni Kia na ibuwan na. Day. Kani dingis ka. Ay pag Ano si Dai kapya? Alas utan doyo. Na dahon. ang tilapia kayo nakagwapa. Buwan di ka Kia. Kamatis. Kilawin. Kamatis Iza. Kamatis. Kamatis ang kuha. Katanan na naman di. Hindi pa buti naman. Kasi ka ma-bright. May kamatis. Kaya po rin nakasumukag isda. Bright. Nakasumukag isda. Mano. Bright. Engineer na. Ano mo gamay mong bright po kun. Ito kuan. Maya. Pilaran. Kubasa kaya. May kubasa. May ito na. Alam mo Ano na. pa rin eh. Pagka sa lulito. Parang na idahong doon Kia. Na ibuwan na day. Laksan. Ipon pa ba? Bay ni John na. Dito sana. Nangiduhan kaya mo tayo bay. Bibo nga kutan.
Tinag ko man. Ito na. Nasup-sup, huwag ang himukaan. Talo ka, Jo. Di pa nagabi eh. Isa. Iya. Nay sa lagi suutan. Nay buwan sa kitag buwad. Pinakas. Tuyo. Kami, bidang nag-ginisinitan. Kan ano ga? Wala mga silapya. Hindi yung mukha mo ginana. Hindi na kayo sa sinuban. May buwad na sa sarapa. Apa? Sarapa lagi buwad. Tapos nuwan ikaw hat na. Kamatis mo gipakitang Herlin. Okay ya. Ano?